rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Karon gisaulog ang pista sa pagbunyag sa Ginoo. Dili ni bunyag nga kadtong bata pa, kung dili bunyag ni nga dako na, aron balaanon ni Kristo ang atong kaugalingong bunyag o pagsugod sab ni sa iyang public ministry. Nipuli na siya ni Juan nga magbubunyag ug siya nagyud ang nagsangyaw sa maayong balita. Atong iampo ang tibuok kalibutan, labi na kitang mga binunyagan diha ni Kristo nga magpuyo unta ta isip mga tinuod nga mga buutang mga anak sa Ginoo. Ang ato sang mga benefactors and donors, siging palit og slots dinhi sa atong parokya aron matuman ang ato mga projects, hatagan unta sa Ginoo sa kalig-on, sa pagtuo o kabulahanan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langitnong hari, Dios Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Tunhay og makagagahom nga Dios, gipaila mo sa sulimning paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagup nga mga anak nga nangatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías.
ang Ginoo miingon, kamong giuhaw nga ri kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta nga ri palit og kaon. Palit kamog bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuhon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon? Ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabuso? Pamati kamo kanako ug makakaon kamog maayong pagkaon ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako ug makakaon kamo kinabuhi. Maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo ug ibubo ko kaninyo ang panalangin nga akong gisaad kang David. Gihimo ko siyang pangulo ug magmamando sa kanasuran. Pinaagi kaniya, gipakita ko ang akong gahom. Tawgon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo iilhi ug magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel, mao'y maghimo niini ug pasidunggan ko kamo. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga dautang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ako, kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna. Ug ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan, habog kay sa yuta, ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna kay sa inyong mga hunahuna. Kay sama nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto kun dili magpatubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab dili mo balik kanako nga kawang lamang. Tumanon hinuon niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Singgit kamu sa kalipay o kasadya, kaysa taliwala kaninyo, anaa ang dako og santo sa Israel. Singgit kamu sa kalipay o kasadya, kaysa taliwala kaninyo, anaa ang dako og santo sa Israel. Ang Dios tinuod gayud nga mangluluwas nako, masalikon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang Ginoo mao ang akong kusog ug akong kaisog, ug siya mao ang akong manluluwas.
magkaos kamo nga malipayon gikan sa tuburan sa kaluwasan. Singgit kamo sa kalipay o kasadya kaysa taliwala kaninyo ana ang dako ug santos sa Israel. Pasalamatin ninyo ang Ginoo. Isang yaw ang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang mga buhat diha sa kanasuran. Isang yaw ang kahalang dun sa iyang ngalan. Singit kamo sa kalipay o kasadya kaysa taliwala kaninyo ana ang dakong santos sa Israel. Awitig pagdaig ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit sa kalipay o siyudad sa Siyon kay dako diha sa imong kinataliwad-an naa ang santos sa Israel. Singgit kamo sa kalipay o kasadya kaysa taliwala kaninyo ana ang dako ug santos sa Israel. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Ug ang nahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kun higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. Ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang nianhi mao si Hesukristo ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig ug sa dugo. Nailhan siya dili sa tubig lamang kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mao ang saksi nga matuod kini kay ang Espiritu kamatuuran man. Adunay tulo kasaksi, ang Espiritu, ang tubig, ug ang dugo, ug nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, kay kini ang iyang gisaksi,
bahin sa iyang anak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo anaa kaninyo. Panasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang wali ni Juan ngadto sa katawhan mao, ang tao nga moanhi sunod kanako mas gamhanan kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Wala madugay, miabot si Jesus gikan sa Nazaret, sa lalawigan sa Galilea, o gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan. Sa pagkahawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nabukas ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang pulong nga nabati ni Juan sa dihang nabunyagan si Jesus o nabati sad ni Jesus, mao kining pulong nga ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Mausad ni ang pulong nga gisulti sa Ginoo matag higayon nga dunay bata or tao nga bunyagan. Nganong nahimuot man ang amahan ni Jesus, una tungod kay si Jesus way sala. Lingiay mong tupad in na kaysa. Naisa, no? Wala na mahimuot nato ang amahan. Pero pagbunyag sad nato, napapaspod ang tanan nato mga sala. Kada sad nato kumpisal, mapapaspod atong mga sala. Ngayon, ikapapas atong sala, muingon dayo ng amahan, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Way problema sa pagkapinangga. Kay kana mga anak nga buangon, pwede man sa napanggaon sa ginikanan. Kitang tanan, pinangga kita sa Ginoo. Bisan pag unsay atong binuhatan, pinangga kita niya. Pero naiusahay nga ang nagpangga masakitan sa iyang gipangga. Pareha ng kanta ba nga, mahal kita, mahal mo siya. Sa patungusumpay, ano? Mahal niya ay iba. Sakit ba ya ka nang magpangga kag usa ka tao niya, ang iyang gihigog malain? Inahan ka, nagpangga ka sa imong anak, niyang imong anak adto magsigig kuyog sa iyang uyab, nga manuyupay ra ba kay ignaong? No? Kanang wa ni mo mauyon ni nga tao maugi uyabon sa imong anak nga babay or sa imong anak nga lalaki,
nya ikaw gasigi kag pangga niya, siya sad adto sa gyud mo kuyog atong wa nimo mauyon ni sakit baya. Muna magparis unta ning duha, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Ngayon saon man sa unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa, gihulagway dinhi nga tumanon gyud nato kanunay ang sugo sa Ginoo. Nga ang sugo rabas Ginoo o ang hunahuna sa Ginoo, matod pas unang pagbasa, lahi sa atong hunahuna. Unang usahay mo kaingon ta, lisod man tumanon ang sugo sa Ginoo. Lisod ba o sayon? Ang sugo sa Ginoo ba lisod o sayon tumanon? O mo na, kaya ang imong gihunahuna, ang imong manghunahuna, lisod yun. Pero si San Pablo niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa nga sayon kay tumanon ang sugo sa Ginoo. Ngano man kay nisod manato ang Espiritu Santo. Nga ang Espiritu Santo mao may maghatag nato sa guidance o sa gahom aron matuma nato ang sugo sa Ginoo. Pareha gud na anang kanang sakyanan ba? Lisod ba ang pagdaga niya o sayon? Ha? Kung ato nang iduot, di tanak paandaron, porti lisura. Ato tagliluan, niya magduot anang sakyanan, na, panington yun ka. Pero naaman na siya'y makina, paandara. Naaman na siya'y mga gamit diha, nga motuyok, igo raman kang mulingkod o mag-ana-ana, di perte sayo na. O mo-drive lang yung kasasakyanan, niya kamao kang mo-drive, perte sayo na padaganon. Pero di ka kamao mo-drive, imong iduot, tungod lang kay nailigid motuyok, aperting kapuyay. Muna usahay, ang sugo sa Ginoo, kung dili ta magpa-drive sa Espiritu Santo, dili ta magpagiya sa Espiritu Santo, ang atong hunahuna mo itong gamiton aron matuman ang sugo sa Ginoo, porting bugata. Muna ang inyo dayong tubag karon, lisod. Oo, oh, dahil na. Example lang, kanang pag sulti, lisod o sayon? Tubag? Oh, sayon kayo. Kanang pag-ingon sa imong kaaway, gipasaylo na tika. Lisod sayon. Sulti raman gyapo na. O, may problema niya. Nya, sayon man din pagsulti. Nga nung nahimo namang lisod pag-ingon sa imong kaaway nga, ipasaylo na tika, I love you very much. Tungod kay supak, supak ang imong hunahuna. Mo lagi na ingon ang Ginoo, ang akong hunahuna, dili pares niyong hunahuna, pero mupahiuyon lang kas akong hunahuna, ah, siguro yung mahimong sayon. Kanang 1+1, sayon, lisod. Okay, nisunod man kas maestra, pero himo ang 11, di ba sige kag kasero, lisod kay pagpasar. Kay imo mo yung himoong 11, niya yung maestra, di, lagi 2, lagi na. 11 na ma'am, ah, 0. Di man pareha imong hunahuna, pero mapahiuyon lang kas maestra, memorizon lang to ni Montana niyang gitudlo, ah, inig, himos exam, sirit-sirit lang kag answer. Kay imo ramang gipahuyonan ang iyang gisulti, musupak na ganita, lisod na. Pero kung anang kanang kilay ni mo, lisod ba na pagtapot sa imong, imong naong o lisod ba o sayon? Kanabang kilay ba, galisod ka na o sayon ra? Purting sayon na. Pero gimo na ng kiskisan, niya ika na magbadlis-badlis, purting lisura, kay lisod kay angayon na eh. magkabuang yung kagtutok sa imong kilay unsaon pag-angay hasta dapit tumoy ngari nga imo ra jong gilisod-lisod nga wa man gidunta na manghilabot ang kilay diha nararamang gidunta na siya ang imo lang una-una kay dili ka makadawat na muunay imong kilay nga gihatag sa Ginoo kanang imong naong galisod ka sa iyang paghimo anang imong naong kanang color sa imong naong galisod ba ka na galisod ta ni. Wow, yun. Pagbata na to, nananang colors now. Ay mo, mangusbong color, deporte, lisura. Gasto, pag yung kaayo.
Mao na siya. Sa ato pa, mahimo ra kitang makapahimuot sa Ginoo kay pinangga naman taniya kun mo pahiuyon taniya. Unsa may dangatan kun mo pahiuyon tas Ginoo, matuman ang tanan nga makalipay nato hasta pang kining pagkaon o guban pa wa natay problema. Matod pas unang pagbasa, wa na mo magkinahanglag kwarta aron makakaon. Kaon mo, why limit? O na kanabitang magsigig sunod sa Ginoo, magsigig yung pahiuyon sa kabubuton sa Ginoo, di gina magutman. Why gutom, why stress, why problema? Pero kanang magsigig supak-supak sa sugo sa Ginoo, pagkalainag yung naong anak, nagilingay mong tupad, yung na napakay problema. Na igasus ang problema na ko pa dir gilukdo, gipasan, giba, gikogos o giagak, giguroy pagyod ang uban, purtin problema. Ah, osaragi rason na nagsupak-supak as Ginoo. Kana ragi ako bitaw di man jud ko musupak og pilay hali na to aning slat. Asa man ko musupak og bawra na ihalin nganong ato maginang pugson. Oh, ang atong SBF dag as of yesterday na natay halin iabot nag 7,040 kaslats. Oh, pakpak. Napay 52,960. Sige man kong hangyo, 500 pesos ang paliton or usa kaslat ang paliton sa kada pamilya. Ah, ug mutuman mo inyo sa nang kalipay ug di sad mo mutuman, oh di ra ko mag-uol kay mo pahiuyon ra man kog unsay ipagbuot sa Ginoo. Nya nama sa tay ko ano katong para sa pista ni Santo Niño karong kuan January 27 para matuman sa dang atong mga sinolog activities dinhi sa atong parokya. Oh, natay 20,000 ka special slot na Healing Joy of Santo Niño or HJSN na slot tag 100 pesos. Oh, na nasa tayhalin as of yesterday, so good man igahapon na natayhalin nga 260 ka slots. Oh, pakpak. Ando ka kay niya. Naapay 19,740 ka slots. Og mupalit lang tag usa ka slot kada adlaw, mura ra gita gasugal og swertres. No. Kada adlaw hangtod mahurot ni tag one slot ing kapader paspasa pud ana no niya hurot atong kwarta suway suway ko no kay kun mo pahiuyon tas gustos Ginoo labi na gid sa gusto ni Santo Niño sus kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba magbaha-baha ginang grasya. Pero musupak ta, muingon niya punta, ah, nasa nang slot, unsao nang slot, aw, maproblema yun ka. Ana, matod pas atong tubag sa salmo, unsa to, singgit kamo sa kalipay, ug kasadya, kaysa taliwala kaninyo, anaa ang dako, ug santos sa Israel, sa taliwala kaninyo. Dinhi, dinhi ron sa atong pundok, niyas atong taliwala ang Ginoo, niyas altar naa sa diha. Unyahain man ang taliwala nato naa sa atong kasing-kasing, naa sa kinauyukan sa atong kinabuhi, naa sa diha ang Ginoo. Kung maminaw lang taniya, niya musunod taniya, pertig yung nindota, bisan ang atong kalisod mahimong kalipay, bisan ang atong mga problema mahimong mga grasya sa atong kinabuhi. Ako sa una, problema yung kaayo ko aning kanibang mga tao nga magsigig libak na ko. Portig yung problema ha, di biyasa yung kanang libak kong tanong, kanang dauton ta, pagka problema ha yun. Pero sa dihang akong gisunod nga niingon, higugmaay mong kaaway, sa una murag lisod, pero karon adi nagid lisod eh. Daghan na kay ko kasinatian nga kanang magsigig pangaway na ako, ako ra gyud nang higugmaon pagkagaan gi sa tong bation
magatubangay tanila, nindot kayo atong bation. Pero ang naproblema, ang akong, ang katong mga palaaway, kay inigatubang nila nako, mag-smile-smile ko, kapatyunon man sila nako. Pwerte yung problemahan nila. Ako, ako'y problema. Kaya bisag ila pa kumpat yun. Ah, okay naman yapon. Ana, at least nakasuway mo saan mo, ano, no? At least tingin mo, ikaw asawa, imong problema ni mo, imong bana, kay sige pangabit. Imong manggiaway, good. Higugma, aragod na siya. Hastang iyang kabit, di ba, magtanaw kanilang duha, mag-smile, good ka. Bisag agas imong luha. Niya, mahibong ka, nga nung nahitabo mo ni nako. Ah, naanay Ginoo sa imong taliwala. Ang gamhanan na Dios nilihok na, midrive na ang Espiritu Santo, labi na gid ang iyang gipasalig nga nag-ingon, bulahan kamong nagsubo, kay lipayon kamo sa Dios. Oh, di ba? Dili na ikay naglipay nimo, ang Ginoo nga naa sa atong taliwala. Nindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo sa bunyag. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magsalangit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak na bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, bisakit sa sugo ni Ponso Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sa dihang gibunyagan si Jesus, naabli ang langit ug nalipay ang Amahan. Kita usab isip mga anak sa Ginoo, masaligon nga mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang simbahan dili unta magmaluya sa pagpasabot natong tanang matuhon sa kahinungdanon ug sa kahulugan sa atong kaugalingong bunyag, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanan nga nabunyagan dili lang kutob sa ilang bunyag, kung dili aktibo silang musalmot sa kinabuhi sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga ginikanan ug ang mga nangugos panahon sa bunyag, mutuman sa ilang gisanong nga matutuon nila ang bata diha sa Kristohanong pagtulunan ug pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga sila nga nagandam aron bunyagan, ilang pakabililhon ang sakramento nga ilang pagadawaton, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanang binunyagan nga namatay, makaangkon na sa ilang ganti,
sa pahulayng dayon dito sa langit, uban sa ilang langit nung amahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Mahigugmaon among amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nagitubo'y namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Soon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imo kamot, alang sa pagdaya ug panimaya sa iyang ngalan, alang usab sa ato kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinanggang anak. Himoa nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Agay ug matar. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahong sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi niining katingalahan ng mga misteryo, gipasabot mo dito sa Jordan ang bag-ong bunyag, aron tungod sa tingog nagikan sa langit, katuuhan ka nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo, o pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati, gidihugan mo si Kristo nga imong sulugoon, aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga kabos ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Thank you.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan, og miingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inong dumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang amahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Inong dumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga mangayo kami kanimo Ginoo
nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ni ako angay, kalawat kanimo at panipangulong mo lamang kamay. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Satisfy your soul. Oh, let him have the things that hold you, and his spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill. As your hearts be filled with joy, give your hands in sweet surrender to his name. Oh, give him all your tears and sadness, give him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat nga amuyo kami kanimo o Ginoo nga pasayloon mo unta kami. Kami nga namati nga matuuhon sa imong bugtong anak pagatawgon og mahimo unta gayod nga iyang mga anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa abundance. Wala na tay maproblema partig kwarta, partig pagkaon. Ngato lang buhaton, mupahiuyon kita kanunay sa kabubuton sa Ginoo nga gidiktar nato sa Espiritu Santo. Salamat sa nagpahiuyon sa Ginoo og nagmalit og slots ang atong SBF DAG na apatay 52,960 ka slots tag 500 pesos per slot. Ang ato sad nga HJSN or Healing Joy of Santo Niño na apay 19,740 ka slots. So mamalit tag slot kausa usa ka slot aning HJN niya usa ka slot sad kada semana sa SBF DAG. Abundant na kayo atong kinabuhi ining humanana. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon, mga anak sa Dios,